God, no? So, ingana ang atong kinabuhi, diris kalibutan igsoon, makasasala yun ta. So, atong iduol diya sa Ginoo, magpahinlo ta, ug aron mahimo ta, tapos ug ang ayan usab nga buduol diya sa iyang presensya. Yes, Lord God. Yes, Lord God, ang langit ng Amahan, Lord God. Lord, nagapasalamat mi Ginoo ni ining dapit sa kabuntagon, Lord God. Kaya mo kami gitugutan sa pag-ani ng mga dapit, Lord, at sa paghimaya diha kanimo, Lord God. Lord, sa among pagsugod ni ining kabuntagon, Ginoo, salamat o Dios na ang imong buwing pasensya magapamuhat sa matag tawong nga magasulod ni mga dapit, Lord God. Lord, ang ipangayo ang imong gahom, Ginoo, nga mao'y magapangilihok ni ining buntagan, Lord God, ni ining mga dapit, Lord God, ug bisan pa man sa mga tao, Ginoo, nga nasa luwas na makabanti o makalungog sa imong pulong, Lord God, nga makadayeg kung unsa ka nga maayo nga Dios, kung unsa ang imong gihimo alang kanamo, Lord God. Lord, salamat, Ginoo, nga nining kabuntagon, Ginoo, imong gitugutan, Lord God, sa pagduol diha sa imong presensya, Lord God. Lord, mo imong gipangayo, Ginoo, nga ang imong balaang Espiritu, Lord God, magatudlo yun namo, Ginoo, kung unsaon ka namo pagdayeg o pagsimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran, Lord God. Yes, Lord God, bisan pa man sa uwang mga buluhaton, ining kabuntagon, salamat nga padayon gyud ka magapamuhat, ikaw ra gyud Ginoo ang masimba, ikaw ra gyud ang madayeg o mahimaya, Lord God, sa among batag sa kinabuhi ining kabuntagon, Lord God. Imo ang tanan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Praise God, Dixon. Padayon ta sa pagtindog at ta sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Amen. Atong gamiton ang mga kamot. Asa naman